sa pagpadayon sa atong pagsuporta sa atong mga magtutudlo. Wala lang damha na pahuman na di ayang klase. Ang uban gani natapos na ang unang tuig sa ilang distance learning program na gipatuman sa kagamhanan tungod sa COVID-19. Wala pagyapon ta kabalo kung hantod kanus matapos ning pandemya. Ug tungod ani padayon usab kita sa atong pagsuporta sa atong mga magtutudlo. Sa atong Operation Tabang ug karon sa pagtimbang sa Hillside Elite Eagles Club nga nagdonar og bond papers aron mahatagan og suporta ang mga nanginahanglan tunghaan atong bisita ang Besigan Elementary School. Let us watch this. Bisaya Gyud! Ang Bisaya Gyud Team padayon sa pagpaniyuha aron makatabang sa daghan pang mga tunghaan na nakasinati og kalisod sa bagong sistema sa edukasyon dala sa gatubang na hagit sa pandemya. Ug aron mas dali ang atong pagtunol kanila og tabang, ang Hillside Elite Eagles Club wala nagduwa-duwa sa pakigtambayayong sa atong grupo pinaagi sa pagdonar og 100 reams nga bond paper nga gipahigayon og usa ka simpleng turnover ceremony niadtong Abril 4 sa panguna ni Hillside Elite Eagles Club President Ben K. Tijano. Giambit kanato ni Kuya Ben ang misyon sa ilang grupo. Ang Philippine Eagles na ginatupod yun sa maklaro ka sa ila sa atong buwan nga Dictatorial Order of Eagles, Philippine Eagles, service so strong brotherhood. So ato service yun. So una sa among willing sa among fraternity niya nakita man sa grupo nga mas gwapo ang grupo kung ang serbisyo equal yun sa community, not only for the brotherhood lang. So amo ug bisa to nagalak habang utang unahon. Ug ang iyang pagpili kanato isip adopted organization sa ilang club. Yeah, when it comes to Bisaya Gyud kay kabalo na ko nga Bisaya Gyud ang kuan tuyong tumong sa Bisaya Gyud ay nga nahimo ni siyang mga grupo. Itabang mo nila sa katong particular ang ila karon gi pangayo sa amo is material for the Jews, particularly sa A4 and paper. So wala gyud mo makuli paghatag ang Hillside Elite Eagles Club kay sabi na kay nabasa na ko sa ilang letter sa inyong letter brother na ang inyong gipangayo nga mga bond paper from ina sa group padulong gyapon sa mga eskwelahan nga naa sa mga remote areas, particularly kining Bisigan, kining Bisaya Gyud amo nang buhaton siguro ni uban kanang marami among i-adapted organization para mo makatabang pagpadala gyud sa among mga tabang pumin sa lagyo. Busa sa dugang natabang nga gihatag nila kanato, dayon natong giadtuan niaging Martes, Abril 20, ang Bisigan Elementary School, ang kinaulayang barangay sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Ang maong eskwelahan, dugay nang gihulat ang atong saad kanila, apan tungod sa mga nagkalain-laing rason, sama sa insurhensiya ug kalisod sa agyanan aron maabot ang ilang dapit, adunay pagkalangay ang atong pagbisita kanila. Sa atong pagduaw, initang gidawat sa mga magtutudlo ug ato silang nakahinabi. Dito, atong nakaistorya ang school head na si Sir Ronald Umriso ug yang isaysay ang mga hagit na dala sa new learning system alang sa mga kaigsuunan nato na tribong Higawnon. We meet a lot of challenges, a lot of problems, considering that 100% of our learners are belongs to indigenous people. Okay. They are Higawnon tribe. So not 100%, maybe 60% of our parents are uneducated. They cannot read and they cannot write. So one main problem that may arise, how to teach their child, especially in reading and writing. So when the module came to their house, so what we advised, the school advised them that they will look for any adult that can help them nga makatabang sa among mga kabataan. Kay kung ang parent maoy mo tabang, some of the parents nga dili makabasa, dili makasulat, so diha ang problem mo arise. Apan, walay hagit sa kasamtangan ang mupildi sa atong minahal na magtutudlo aron mahatagan og maayong edukasyon ang atong magtutuong Higawnon. The school trying to address that gap
So what we made, we simplify the module. So some for lower grades, some of the module translated into Higaonon language or Bisaya language for them nga makasabot gyud pag-ayo para ma-reach na mo ang goal sa DepEd na no child shall left behind, no? Kay loy man sab kayo sila. So mo nag-English man ang module kay the module came from central office and regional office. So pag reach diri sa kabukiran, English, especially in English, so nagay problem. Dili problem sa bata but problem for the parents on how to teach, unsaon siya pag-guide. So gisimplify, gihatagan og instruction nga binisaya. Luckily, we have one teacher nga Higaonon. So siya ang naghimo sa gisimplify nga module kung unsaon pag-state ang Higaonon nga language. So inana na mo gi-address ang gap. Kami nga mga teachers din 101% open for their konpod. Kung unsa ilahang magpa-instruct ba sila kung unsaon. Kaya nga mong instruction before ihatag ang module, kung naamoy problem, feel free to approach us, and then ginahatag na mo ang mga cell numbers para lang yun ma-reach me or muani sila sa school considering mo follow sa IETF nga protocol. But before ang module gihatag sa ilaha, nag-conduct me og grade level parents orientation. Si Sir Ronald ato na mensahe sa mga kabatan-unan. For this school year, which is pandemic mo gyud, no? My message to our learners, no, laban lang, no. Mora man gid ang pinaka-hashtag namo diri sa Bisigan. Laban lang kay we make sure that although it's pandemic but education must continue, no. So walang iwanan sa Bisigan. Gipaabot usab niya ang iyang pasalamat. Sa kinatibok ang puwersa sa Bisigan Elementary School Teaching and Non-Teaching Force. First of all, daghan kaayong salamat Bisaya Youth and Hillside Elite Eagles Club for extending your help, no, sa pagpinaagi sa paghatag og bond papers, now which is very essential nowadays, no. Grabe kagamit, although kana siya dili pa man gyud enough, no, kay kabalo man gyud ta nga ang budget sa mga eskwelahan, especially kani nga eskwelahan gamay ra man gyud kayo, need pa gyud mi og more stakeholders nga motabang pa sa amo, no. But sa unsa nga pamaagi, maginagmay man og madako ang Bisigan Elementary School, mapasalamaton kaayo sa tanan nga nagtabang. Daghang salamat. Kami sa Bisaya Gyud, among gipaabot ang among hingpit na pasalamat sa Hillside Elite Eagles Club sa inyong pagsalig sa among programa ug sa Bisigan Elementary School. Una pa lamang kini among gihatod na pag-abag alang kaninyong mga magtutudlo ug sa inyong mga pinalanggang estudyante. Sa umaabot na bulan, kami sa Bisaya Gyud, among saad ang among pagbisita og balik sa dugang pang ikadalit kaninyo. Salamat Bisaya Gyud. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat kang Mr. Ronald Omriso, ang school in charge sa Bisigan Elementary School, lakip sa mga teachers na padayon ang pagserbisyo sa mga estudyante taliwala sa pagtulay sa pandemya. Og sa Hillside Elite Eagles Club, sublion ko ang among pasalamat kaninyo sa inyong tabang na mapahimusla nin taon gyud sa daghan pang mga estudyante. Alang kaninyo, among mga minahal na students, teachers, ug parents, padayon pagyapon ta sa atong pakigbatok sa pandemya. Pero kinsa pa ba'y magkinabangay? Kita-kita lang yun, mga Bisaya Gyud. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!